Hi mga ka-vibes! Good morning! Diyan na po ang inyong big mama nga Wiley. So for today's video mga ka-guys, as usual, na yung trabaho na sa nasa ko din inasayon sa putuhan karon nagduko ko kay ako cellphone puta na ko sa ubos karang inita. Nagluto di ko karon nagluto pa ko karon ng manok kay kanang kuangan pa akong giluto. So hasta kanunay nga ninyo makita nga permi lang tani nagatsuti permi lang tani kuan ko itsawat na lang natin palit ng bugas padoko-doko sa takay init kaayo. Kamusta man ang inyong mga adlaw diha mga kabars? Kamusta pa naman nga yagi na tong adlaw ako sa kauno na kong giluto. Pila? Kaya tag 15 o tag 20. Pila? Tag 20. Lagi dua. Kaniya? Oh. Ne. Ay, lunch! Kita. Kapagod. May tuyo dam. Naa. Wait sa juda. Papagtong sa diya gamay. Kita. Nauna. Ah. Hi, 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 hi. Ah. Salamat. Na, natikangkang na itong cellphone. Marami mo siya vlogger. Ako sa ring ikuan niya ako niluto mga ka-vibes. Wow. Basta mga vlogger buhaton ang tanan makabidyo ra. Usa pa may ato ang usa may ato mao mo na trabaho. Ha di ba? So may kuan nga di ba gibagsagan kang vlogger ka. Once you're a vlogger, take a video wherever you are. If you are busy, charot in English to. Ako sa tiwas na butang manok ha. Kuko na siya. Managing yun. Wherever you are, whatever you do, you have to take a video para nakay-upload sa imuhang vlog. So, kumusta ba na ito kinabuhi nga mga higala? Nag-antos ba? Sama na ko? O naharuhay ba?
So bisan pa man og unsang sitwasyon sa kinabuhi, naglisod, nagproblema, naharuhay, na jackpotan, na milyonaryo. Padayon lang gihapon ta sa buong kinabuhi. Padayon lang gihapon ta kam maglimbasog, ug padayon ta magpasalamat sa Ginoo sa matag adlaw nga ayang gihatag. Dili din na nato kalimtan. Iskin pa man nga, o tawar man ta makasala gyud ta. Dili din to kalimtan ang pasalamat ug kay kasaylohan sa Ginoo. Sama na ako bisan ako problema karon ako arang giapo sa Ginoo nga unta maabot ang panahon ang masulbadan ako akong mga problema. Daghan kog utang dili na kay kung ikaw nga nagtanaw niini daghan kag utang hindi ka nag-iisa. Daghan pa nga daghang utang pero ako ra jud salig sa Ginoo ang tanan nga tagaan kog time, tagaan kog chance, tagaan maabot ang higayon nga mabayaran ako akong mga kautangan kay dili pa man sa karon o dili pa sa karon ako mabayaran kay kung ang kita karon di puro sa buhang kaon sa mga adlaw-adlaw sa uban mga expenses dili pa man sa karon pero kahibaw ko nga soon mabayaran ako kung mga utang. So ayo ka balaka sa akong utangan diha, ayo ka balaka kung nadugay man ako bayad ang akong utang ninyo. Mabuta ang time bayaran ti ka ka wala na ako kay kalimtan, wala lang jud koy kwarta. Dili ba ko gahian mo bayad og utang? Wala lang jud koy kwarta, mao na nga dugay jud ako mabayaran. Na ako kwarta mabayad jud ko dayon sa akong utang sa aman nga wala man koy kwarta, mao na nga madugayan ako bayad akong utang. Pero kabalaka kay mga kwarta ko sa akong utangan diha bayaran ti ka. Ako na tagaad sa kapin. Pahalipay bak na singkasing. So, hindi na lang ko to. See you later. Bye. Amping tanan. Always pray the goodbye.